What's up guys? Natin kita karon diri. Nay karton diri gibilin guys. Tanaw nato. Uy. Bata. Bata ang sulod guys. Bata ang sulod sa karton. Day kisa mga day. Kasi pangalan nimo day. Gibilin diri guys. Kasi pangalan nimo day. Di siya mo tingo guys. Siguro sa trauma ni niya guys ba. Kay gisulod man siya karton. Gibilin na siya di sa kilid sa dalan guys. Na mo nang dalan. Daplin na gid siya highway. Siguro pagduda na ko ani. Gikumpra ni. Gikumpra kagikan guys. Day gikumpra kagikan day. Nya sulod man ka karton day. Duda na ako gikumpra ni ba. Biya tong libuton biya tong bijuan bi. Bijuan ta kada kay para ipost ato day. Para makitaan kasi mong ginikanan day. Makuha kan nila dire. Okay ra day. Gisulod og karton ng bata guys. Ato po tanon kay murang makaistorya mo siguro ning bataan eh. Si pangalan nimo day. Day si pangalan nimo day. Gibilin ka dire sa imong kuan day. Sa mong ginikanan day, gisulod og karton. Dili mo tingog ang bata guys. Siguro na trauma ni siya kay ibilin na siya diri. O gisulod siya karton guys atong tanawon og unsa niya karton. Namay nakabutang item guys. So tanawon na nato libuton na natong karton. So gisulod og karton guys. So basig na walaan ni bata. Gisulod og karton. Pero nakabuhi na siya sa karton guys. Di lang siya motingog. Siguro na trauma na siya. Ay isog kay guys. Mura ba tigre na siguro. Tigre siguro na kaliwatan ni bata guys. Isog mo kayo. Now, si pangalan ni mo day. Si pangalan ni mo. Dili siya makatingog guys. Siguro sa kadlok pa niya guys ba. Kay gibilin raman siya diri. Gisulod raman siya karton no. Sulod lagi sa karton. So basig na kuan dia. Wala ag bata dia nara dire sa kuan. Nara dire sa dool sa Ayayay School Supply and Services nga kuan tindahan. Nara dire guys. Ako picturean kana ko daya. Kaya ako i-post day para makitaan ka sa imong kuan. Imong kaparentihan guys. Para makita ka sa imong kaparentihan day. Kuha na kayo. Kuha na ninyo diri guys ang karton guys. Bahala na yung bata.